Lingi ay mong tupad. Ingna naa kay dunggan. Naay dunggan imong tupad na. Ingon mas Kristo, pamati kamo kung may dalunggan kamo. Pero sa tinud-anay, dali ra man kitang makadungog. Pero usahay maglisod tag pamati. Dali ra man tang makakita aw dali ra man tang mutan-aw. Pero usahay maglisod tag kakita. Ana. Unsay pasabot ana? Nga ang atong nadungog, ang atong nakita, kutob ra gyud dinhi. Dili makaabot diri sa kasing-kasing. Ang atong nabati o ang atong nadungog kutob ra gyud dinhi, ato ra gyud ang analyson. Inighuman, wa na. Kani may peligro kayo. Kinahanglan gyud unta ang tanan nga mosuod diri paaboton gyud diri. Nya ang gihisgutan karon mao ang pulong sa Ginoo. Nangandoy ang Ginoo nga ang iyang pulong mugamot og mamunga. Kay naay mga pulong sa Ginoo kuno nga di gyud kagamot. Katong nahog diha sa agianan, di gyud to kagamot. Gituka ra man sa mga langgam. Kato sang nahog sa batuon nga yuta, di sad kagamot. Ngano man, bato man ang ilawom, mabaw ra mang yuta, malaya ra. Kadto sang nahog sa kuno sa sampinitan, daghang mga bushes or mga bagon ni gamot, wa sad katubo kay gitamukan man, gikapyutan man sa mga bagon. Kanus aman mo gamot og mamunga ang pulong sa Ginoo? Kon way bato, way langgam, aw nay langgam, way langgam. Wa say mga sampinit. Nya unsa maning mga langgam? Matud pa ni Kristo ang yawa na. Kana ba ang imong utok o kasing-kasing daghang yawa? Mura man to'y mutukob, mura ba kanang bata bitaw nga daghan kay bitok nya imong pakanon, muburot lang, unsa magdaot lang ang naong nya luspad. Sige tanig kaon anong di man mutambok, gibitok na purga ha. Aron manggawas na mga bitok diha. Na sorry na minaw ha, bitok. Mo sa na ang yawa, magatang ng yawa nato aw sa pulong sa Ginoo, inigsuod sa pulong sa Ginoo diri, kanon day si yawa. Hilingi imong tupad. Naunsa man ang imong utok? Naay Ginoo o naay yawa? Kana bang inigingon sa pulong sa Ginoo? Higugmaa imong kaaway. Nya naday mo sa imong, naunsa ka diha? Patay ta. O, yawa man na. Sakmiton dayon ba? Ibaligya ang tanan mong katigayunan og ang halin, ipalit og slat. Na, mao na ni ron. Kana, yawa na. Pasayloan ang imong bana o kanang imong asawa nga nangabit. Na, mag-anad ng panuway dako. Yawa na, kanon dayon ba? Nya kana sang batuon, ang yawa ana gagmay. Murag mga piranha ba? Gagmay. Ini kahog usa una pa nila kanon. Pasabot kana bang yawa nga mohatag nato sa limitasyon. Kana bang maingon ayaw, ayaw patuyang. Ayaw patuyang og hatag, maalkansi ka. Kana bitang yawa nga murag negosyante kanunay ga ga huna-huna og ginansya. Daghan man na dinhi, manimba, ha, sige kag simba, sige kag donate, pari ra madato ana, kansi ka. Ana, alkansi ba? Pero ginansya lang og kanunay gyung naay makuha, anha ta diha. Una mayon ka adto kag asa dapita ron. Milagroso kay itong dapita. Adto ka dito. Ginansya kay na may milagro. Pero ari ka dinhi, na papaliton ra kag sla, na alkansi ta diha, na ato ta nga to. Na bati man na diha, simba ta diha, magduka man ta. Ari ta diri simba kay di ta magduka. Na, ang imo ra gyud ang ginansya. Nya unsa man ang mga klasehas tao? Kana bitang inigingon sa Ginoo nga mao ni buhata, moingon din bitaw, bitaw. Pero i-push gyud Ginoo nga kumpletohon pagbuhat, ya di na sa na mahimo eh. Kansita na. Pero na nang ingon, pasayloa ang imong isig katawo. Sa oh, magpasaylo ay gid eh, kay naagod na sa Amahan namo nga pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa nakasala kanamo. Nya moingon dayon ang Ginoo, dili lang katulo pasayloa o kapito, kung dili kapituan kapito. Ah, moingon sa dayon ka, di na namadaw eh. Abusaran na tana, abusaran. Ah, higugmaan ang imong isig katawo. Oh, maghigugma ay kita para way gubot. Nya higugmaa ang imong kaaway. Nahayaw eh. Patya na eh. Patya na. Ana ba? Palit mo'g slot. Oh, palit ay kay tabang ba sa simbahan. Palit mo'g four slot challenge. Sa busar na sana yun. Patuyang sa pariag panghatag ng kuano. Kanibang ang pulong sa Ginoo kun mosud na ni sa atong kasing-kasing niya mugamot ang bunga unsa man kaayuhan, kalambuan, kalipay, kalinaw. Pero kung ang pulong gani siyawa, kanang kahadlok nato, kanang kabalaka, kanang kasuko, mao gani na mosud ug manggamot sa ato, inigawas ana kagubot unsa man kalaglagan, gubat, pinatyanay, mao na mugawas. Unsa maroy nang gawas sa inyong pamilya? Kalinaw o kagubot? Kinusmuray o pahiyumay? Yawyaway o dinayigay? Amot lang ninyo. Muna, tanaw na to ang simbahan. Ang mga apostoles nagpuyo gyud sa pulong sa Ginoo. Matud pa sa atong unang pagbasa, mamunga gyud, muepekto gyud ang akong pulong. Ug niepekto gyud kay gikan sa Jerusalem, gikan niadtong mga 12 lang ka mga tao or 100 ka mga tao nga naminaw sa Ginoo, nya mipaggamot sa pulong dire ning spread ni tibok kalibutan. Karon niabot nag usa ka dako kaing simbahan nga Katoliko nga duna nay mga 1.3 billion or 1.5 billion ka mga sakop. Gamay ra jud kaing gasugod. Ang ato sang simbahan sa Pilipinas nagsugod ra nig usa ka diocese. Manila ang tingin ito'y diocese sa una. Karon 14 ang daghanang dioceses. Ang ato dinhi sa Cebu, usa ra ni ka diocese ang the whole island of Cebu. Karon naaprubahan na sa CBCP nga himuon natang tulo ka dioceses. Ang naiduha nga mapuno ang diocese nga naa ang iyang sentro sa Karkar para sa south, nya sa norte ang sentro ang Danao. Oh, ang kana ang pag-implement na lang ana na-approve naman, i-arrange lang nagmaayo, ipahilo na aron maka-operate. So ning gitawag nag sugbuswak, ni buswak ba ning nindot, ning daghan. Ang ato sa dinhing parokya gikan sa gamay nga parkingan karon ni dako-dako na, di ba? Simbahan nga gamay karon ni dako-dako na, nya na say kumbinto. Padong na sad mahuman. Unsa man na siya? Kalambuan. Nalipay ba mo ani o naguol? Nalipay. Oh, nganong naingon ana man na kay nigamot man ang pulong sa Ginoo diha ninyo, unya wa mo managana paghatag siging palit og slot. Nya ako sad isip inyong parish priest, ako sad nang gipagamot ang pulong sa Ginoo. Di sad nako gamiton ang akong kahingawa o ang akong kaguol o kanang ka worry sa future nga ako ginang tigumon ang tanang kolekta isuod sa bulsa. Wa, ang pulong sa Ginoo para nako nga pare, poverty, chastity and obedience. Ug ako nang pagamuton, amo gawas po na nga nindot. Luoy kayo ning uban nato, mga kaigsuonan, nga nagsigig sunod sa pulong sa tao. Pananglitan, wa kay kwarta, unsay pulong sa tao? Pangutang. Unsay pulong sa Ginoo? Unsa man? Aron masulbad ang pagkaway kwarta. Ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Oh, hay may inyong sundo na na. Ug wa kay kwarta, daghan kag bayronon, posible nga mabira imong motor o di nakakabayad sa imong TV, ana, di nakakabayad sa imong cellphone, sa imong mga gadgets nga gipamalit. Unsa man, mangutang ka para ibayad anang imong mga bayronon o imong ibaligya ang tanan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos? Hay may solusyon ana. Kung mosunod kas pulong sa Ginoo, kadto'y sundang ibaligya ang tanan. Tanawa, di ba mawa dayon imong problema? Wa na kay motor, kay mo namang gibaligya. Ah. Wa na sa kay TV, wa na sa kay refrigerator, wa na kay cellphone, di wa na kay bayronon. Nya napay sobrang gamay. O di, wa na. Imo sang kuryente, gamay na lang sad kayo. Og bayronon. Sayo pa kay mong matuog. Imong bana di magsigtanaw ng porn, ang imong mga anak di na magsigig duwa ng cellphone, di na magsigtanaw ng TV, magsige na lang mo rosaryo. No. Ang di man mo maningog. Nagpada na taron sa kalibutan. Ang kalibutan gatudlo nga di na ka mabuhig way cellphone, way TV, way refrigerator, way motor, way sakyanan, way balay. Mao na gitudlo sa kalibutan nga usa ka pamakak. Kay daghang nangawa na malipay tungod anang balay, daghang nangamatay tungod anang sakyanan, daghang wa nay tuog tungod anang cellphone, hangtod na lang hinong nangasakit na lang kay nangamatay na ang ilang immune system. Daghang nangamatay tungod anang pagkaon, na diabetes, na kidney failure, patay. Ah, lingian na imong tupad na kumusta imong kidney? Kumusta imong sugar? Ah, nawa, di ba galikay na nagkaon? Ay, gamay na lang akong kanon. Oy. Ana. Unsa may gustos Ginoo? Fasting and abstinence. Wa kitang tuman ana. Oh, na. Sige, katapusan lingi. Ing na, mamalit na tag four slot challenge, ha? Na. Sige na. Ah, di ba? Nindot kay na. Uy, salamat di ay sa inyong gi-donate sa kang Father Oni Rosaroso. Naatay na dawat additional nga gikas online 20,500 ato pa ning igihatag niya. Nya mo total na ang atong nahatag or na donate 275,828 and 85 centavos atong pakpakan. Nya aron motisok ang pulong sa Ginoo, naa sad tay catechesis, chapel catechesis karon kay ting bakasyon man, magsugod na ang atong chapel catechesis ugma. Ang inyong mga anak, mga bata, dadas kapilya. Naa na tay mga volunteer nga catechist dinhi sa ato matag 1:00 sa hapon niya dinhi catechesis dinhi sa parokya. Ang muda ang ato mga youth, dad-an ninyo dinhi inyong mga bata, ha? Haron ang pulong itisok sa ilang mga kasing-kasing. Pamasin, mugamot di ay inigsugod abli sa school year na anay mabawon ang mga bata nga Diyos nung mga pulong, Diyos nung kinaiya. Mga ginikanan, challenge ni ninyo. Dad-a ang mga bata, kuyugi, ngadto sa kapilya. Ug dinhi sa atong simbahan, 1:00 sa hapon, matag adlaw, Lunes ngadtos Biyernes. Ang atong chapel catechesis, Lunes ra ngadtos Biyernes. Matag Sabado, hangtod sa August 12, ang mga katekista volunteers manganhi sa simbahan kay mag-enrichment meeting or seminar. Mao nay atong paningkamot. Ako, produkto ko anang summer catechesis. Layo kay nga among balay, ang akong iyaan mo'y magsigig catechesis namo. Layo kay mi sa simbahan. Tingali, mga twice a year may makasimba. Pero didto ko nakakitag pulong sa Ginoo sa summer catechesis. Nya karon ana, pari nako. Sige, manindog na ta, mga buutan.